proyekto alang sa pagsulbad sa problema sa baha sa Sugbo nagkinahanglan og 400 billion pesos. Si Daryl Anunciado sa report. 400 billion pesos. Mao kini ang kantidad nga gikinahanglan alang sa hingpit nga kasulbaran sa problema sa baha sa dakbayan sa Sugbo. Si Engineer Fernando Cruz sa DPWH Cebu City Engineering Office nagkanayon nga ang 400 billion pesos kibase sa kamahal sa presyo sa mga propriedad o expropriation sa mga pribadong mga luna diin ipahimutang ang drainage. Sigon ni Cruz nga ang ilang ahensya nagahinog 65 million pesos alang sa paghimo og master plan. Dugang niya nga gusto ni DPWH Secretary Rogelio Singson nga ma-release ang 65 million pesos karong Enero 2015 aron masugda na ang proyekto. Subling na nawagan si Cruz sa mga utility o telecommunication companies na dili mukawot sa mga dalan alang sa pag-install sa ilang mga linya. Giauhag sab ni ini ang mga local government units nga mo-require og water catchment sa mga establishmentong mukuha og building permits. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.